Hello mga ngayong gabi mga pinangga, no? Ngayong gabi sa tanan. Padaog taog maani. Ha? Hey man. Kinakurang na ako sa ga. Hindi ro. Punta isla taro. Yung chip ang sagbag. Nahulot? Cha. Murot ang ko pa para mo. Padaog to eh. Unsa? Kita tag-iyas numero. Sabi palang fake. Padaog ta eh. Sakit akong gawa. Padaog ta, padaog. Ugma. Sabi palang piki ta. Sabi palang piki. Padaog to ugma guys. Sabi palang piki ta no. Para ugma mga pinangga. Huwag magmahay ugma. Ayaw mo simi kumpiyansa diha kay dagana kita gipadaog. Padaog ta ugma, ha? Daog ko tang itsur 7 tang street 50. Salamat boss, PM na ta boss. Padaugon ti kag usa boss. Wa ko'y paki sa mga bashers diha. Bash lang mo diha. Padaugon ako tanan solid tatang Melchor mga higala. Wa ko'y labot mga basher. Bash lang mo diha. Solid tatang Melchor plaster mo diha kay padaugon ta mo. Pasalig ko na ninyo padaugon ta mo. Way bayad, way balato, libre ra. Ayaw lang maglaom pero padaugon ta mo. Way bayad, way balato. Ha? Way sense the star. Public figure na tong Facebook page mga higala. Tingnan mo sa recruit vlogger ang CEO sa may-ari na sabi niya sa akin kanina na nag-recruit daw. Badaog daw eh. Unsa? Abi pa lang kuto brata istorya. Kadtong mga nakadaog sa 807-246 katong mga target na kong gipanghatag, congratulations ninyo, PM mo nako. Kay padaugon ta mo gusab. PM mo ha, katong mga nakadaog sa kong magipanghatag. Wa ko'y paki sa mga bashers. Kadto mga nakadaog sa 246 target man to. Di man kumutuwa mo kadaog ato. 932329 daog mo ato, klaro kayo. Gabi daog mo. PM lang mo padaugon ta mo gusab. Abi pa lang kuto brata istorya. Mga membro ha, padaugon ta mo. Way bayad, way blato. Padaog ta ay. Unya ra mo to o ining makadaog mo. Solid tatang Melchor mga higala. Mga pinangga.
Pasig nalimot mo nga daghan na, pasig mo pa mo kabalo ba nga daghan na kikugi pa daog. Way bayad, way balato, way sugat-sugat mga higala, way membro-membro. Diretso mga higala. Ha? Way membro-membro mga pinangga, ha? Daugon mo tanan mga higalaan. Abi pa lang kuto bro ta istorya, no? So, follow lang mo diha mga pinangga. Ayaw mo simi kumpiyansa. Pasig nalimot mo nga. Ngaraan at aning numero. Pasig ko pag mo kahibalo, no? Dini gara-gara ako mga pinangga. Kadtong mga nakadaog sa ako magipanghatag pag PM lang mo. Wa mo kakita atong pastilan para sa mga dagko og problema. 246 target, 807 target. Di ninyo tanawa, no? Sumad karon mga higala ni gawas ang 246 ni sunod ang 807. Lisod pod atong pahalata og maayo, no? 2 hits ta sa STL Mindanao karon mga pinangga sa guide sa Mindanao nga atong gihatag. So, PM lang mo ha, mga nakadaw mga taga Bohol nga mga nanugat, buhatan ta mo group chat. Boss maintain by Jean Peter Jean, mayong gabi ni mo diha boss, idol. Si Boss Ejikoy TV, no? Ug si itong usa, mulantaw puntos ko si Boss Jean, salamat ka sa paglantaw ni mo diha Boss Jean. Murag mag-collab na nagwetan ni Boss Jean. Congratulations sa mga pinangga, sa mga nakadaog, mga kahigalaan, no? Ginagib ko madlok ng mga pinangga. Si Boss Surtisar, no? Lantaw po to. Lantaw to ganiha. Boss Ejikoy TV. Nag-live to ganiha niya. Si Boss Peter Jean, idol po ko ni. Mga pinangga. No? Basin, musugot ni si Boss Peter Jean mag-live ming duhadungan mi. Usa ka screen. Collab ta niya. Huwag yung kiligo na. Huwag ko maligo kay masumpa akong kuhan barang og uy, naunsa. Mga higala. No? Wa ninyo ko igbasi, no? Akong gipakita ninyo para sa mga dagko og problema. Nigawas ang 246 sumadron. Sign man na, no? Paniid lang yun mugtarong. Giingnan ta mo, paniid lang mo. Pagbantay lang mo. Mga pinangga, no? Mga kahigalaan. Mga kahigsuunan. Ini gara-gara ako mga pinangga tinudon ko niyo dayon himo po ta group chat unsa group chat sa Mindanao 100 kabuk admin, group chat sa Bohol 100 kabuk admin, group chat sa Cebu 100 kabuk admin. Unsa man day ni mga pinangga, mga higala, no? Syaro. Sige lang.
Kadtong mga solid tatang Melchor diha, bulahan mo. Mga dili solid tatang Melchor, bulahan gyapon mo. Pero katong bulahan nga Lansones, no? Kanang naay mo chat ninyo mga og donation fee, mga pinangga, dili na ako ha, mga higala. Ayaw mo si may kumpiyansa anak kay daghan na gipangayuan ng chats ko dayon na ako'y group chat sa mga supporters, no, mga pinangga, mga kaigalaan, katong mga mo subscribe sa tuang Facebook page na ako, gibuhatan ako sila group chat, human na ganiha. Dayon next ani kay nagpa-add friend naman ko ninyo, dayon ayaw mo maghimo na lang gyud group chat para ma-video call ko ninyo aron di na mo chatan anang mga kinsana diha, mga pinangga, no, mga kaigalaan, mga og donation fee. Ay kanang donation di na bayad, mga pinangga, unsa man na ayaw mo simi kumpiyansa. Basahan ninyong comment ni Bossing sa akong post. Kinigis Bossing, idol yung kayo, no? Idol kas Bossing. Kadaog-taog mga pinangga. Karon ko maglihok. Duga na gutas ko kalihukan. Ay mo kalimot nga daga na katagi padaog, no? Mahigala. So, di ay chat, di ay comment ni Bossing sa kong post ganiha. Sige mga pinangga, ha? Pa-share lang mga higala kay karon ta maghimo group chat. Mga taga Bohol, karon ko maghimo group chat. Nagpa-add friend na ko, ha? Karon dili pa ko ma-add friend kay na hurot na 5,000 na ang mga nag-add friend na ko, mga higala. So mga unfriend pa ko, mga pinangga. Dayon ayaw mo simi kumpiyansa, ha? Kay hinoon dire wa man tay balato-balato, dire wa man tay bayad-bayad, dire pwede ra pud mo di mo mag-send og stars, mga higala, mga pinangga nya. Depende ra gina ninyo, pwede ra pud di mo mulantaw, wa gini problema, mga pinangga, mga kahigalaan, no? So karon mga pinangga, pag andam-andam na lang mo kay nakulbaan nagsugod ang pastilan ani, mga pinangga. Join sa live katong ganahan mahimong admin, mga pinangga. Tulpo ka lang inyong duha ka tao di nga sign, mga kahigalaan. Shoutout ni Sir Kent Villanueva. Sige mo join sa live. Si Boss Peter Jean mo to'y basin mo join to. Request lang mo, ha? Di ay star sender atong i-accept. Salamat sa mga nag-share, mga higala, mga pinangga. Wa tay balato-balato diri, wa tay bayad, wa tay kuan, no? Hello ma'am, mga bibiin mo di ma'am. Di tang. Taga-asa man ka ma'am? Buhol tang. Taga Bohol ka ma'am? Nakasugat ka pag anak na kog Bohol ma'am? Yes tang.
Naghimo ta group chat. O tang, ning chat na ko nimo pero kasar ko nimo gi-replyan. Murag wala pa ko kaato og reply kay nagbiyahe man mi giniha gud niya. Gabi naming nauli. Mm. Okay ra tang. Way problema. Nakadaog daw mo des Bohol. Oh, nakasuway na po. Salamat ha. Kuan, chat ko nag-usab karon nga nako i-chat nimo. Oo, sige, sige tang. Maghimo ta group chat ha para sa Bohol. Oo, sige, sige. Nya Salamat chat kay lang tang. ko. Oo, sige tang. Salamat sa mga nag-send og stars. Chat ko ma'am karon ma'am nya kuan. Kining na ako ihatag ninyo diha na may unta tugma ay hinoon gi-add friend namon ko sa mga taga Bohol pod gini ha. Oh, sige, ahong ikuan tang ha. Mm, Kang sige i-add. kay mga balik kay na po kog Bohol. Oh, sige tang. Nga Ano sa ganahan man? ko pa nga sa di pa ko mo na makadaog mudaan kay Yeah. aligre ba. Oo, tang. Tuhon, maloy Ginoo. Sige ma'am Sige. unya chate ko kay Sige. manghimo ta group chat karon. Oh, sige, sige tang. Ayo. Magsabot ta og kinsay admin. Oo, sige, sige tang. I-admin ta mo tanan ah. Sige ma'am ha. Chate ko karon ma'am ha. Oo. Usa gyud tay pangalan nimo ma'am. Hazel tang, Hazel Alcanar. Sige. Oh. Murag pwede man ni daghan ang kuan. Dire live. Oh, pwede raw. Depende sa tang o kinsay mo join. Tukloko na nila ring nas kilid bitaw. Ang kana laging duha ka tawo gatapad. Oh, dire. Babayg lalaki na. Oh. Sige unya. Chate ko ha kay sugdan na to ang group chat ron. Sige, sige tang. Sige ma'am, salamat ma'am. Ah, sige tang. Salamat pud kayo tang. Sige ma'am. Sige, amping. Salamat. Sige mga pinangga, no? Oh, gusto mo join diya mga higala. Dirita mga pinangga. Jesus. Sulayon tamog daog. Katong mga nakadaog sa kung magipanghatag pag comment mo diha or pag PM na lang mo dito. Kaya aron mauna ta mo. Dayon mga nanugat sa Bohol nako dira. Pwede mo join na sa atong live tempa. Excuse me, boss. Sa tungganan mo join sa tuang live mga higala. Na dire pwede mo mag join. Lutang. Hello ma'am, kisa man na palihog ma'am. Ngit-ngita na mo ma'am. Ngit-ngit mo ni siya. Ay. At taga Mindanao ni Tang. Taga Mindanao. Asa dapat sa Mindanao? Iligan Tang. Ma'am Jeveline Bildad sa Tabunok. Imelda? Dili Tang fi ang kaya kung halan Tang. Ay, dili ba? Taga Imelda ka? Dili iligan. Taga Iligan. Unsa naman ko eh. Oo, taga Imelda ka. Silingan na data. Gusto mo dapat inyo matang. Kung taga Imelda ka, silingan na data unta. Lagi iligan. Iligan ko Tang. Ah. Sige ah. Nga, nakadaog na mo din giliga sa Iligan. Wala ko kadaog Tang. Oy, karon pa ko ka-join sa imong kuan. Nag-add friend na ka nako. Wala pa ko ka-chat ni mo Tang. Gusto na Boss yata RJ Alberto. Wa pa ka kadaog? Wala pa. Wa pa dagoy ka ng limugmug ug bindita ri bay. Bitaw mo mo. Sa dugay na ka naglantaw na ko ma'am. Dugay na, pero di man namuguboy pasyente gi atiman gud Tang. Doktor ka. Dili oy.
Kanang na akong bana. Ah, tuo kog di ka doktor pero na kay pasyente. Oo. Tuo kog doktor ka. Panagsara makalod. Shout out ni Ma'am Chris Espanyola, shout out from Sindangan, shout out ni Ma'am Mercy De Leon. Sige tang, gusto ko mo-appeal sa imong group chat. Oo, problema na. Basta solid tatang. Ma'am, Apila po sa mga chatang. ganahan day ka. Oo. Sige. Para pong maka palit-palit tawag kuhan batambal. Sige. Nag-add friend na ka na ko. Wala ko ka nag-follow ra ko ni Mutang. Arita sa kuan ako ang Facebook account para hindi na mo magkuan dira. Kanang ako ning ipa-verify atong account pero dayon aron inyong mailhan ba sige kuan. Katong tatang Melchor. Dili kuan ra. Mangitar ko paagyan aron add friend ko nimo ha. Sige tang. Sige ma'am, salamat kayo ma'am. Salamat kayo tang. Sige ma'am, salamat. Sige ma'am. Okay. Uy, kisa man nagtiil. Kung pasyente tang. Sige ha. Mga higala, kuyawan ako kisa tong tiil oy. Good evening tang please sa tagig numero maghatag ko mga pinangga. Okay. Ma'am Mirasol lang amin maayong gabi. So, kisa pa mo join di ay dagang nag-request mga higala di man makita. Ambot nga no. Na ako gi-invite Star Sender man niyo. Okay, na ako gi-invite mga higala. So, i-appeal ta sa GCB. Ma'am Marjorie, may problema na ma'am. Sige, join mo sa live mga higala, no? Mga pinangga. 5% ang malangpong ko eh. May bitang apil ako GC ni mo tang okay tang di ako sa layo taga Isad Tagrasya from you. Okay? Okay, watching from Kuwait, Mamil Spikero Saging Iklamado. Mura manig orasyon. Ini ba nga Gcash number babasin ka ila mo ani? Kini ba? Mayong gabi Ma'am Ima Libay. Mayong gabi ninyo diha. Solid follower Ma'am Junafi Daguman Sinesan. Good evening. Mayong gabi ninyo tanan. Sa mga gusto mag-join, pag-request lang mo diha. Aron maka-join mo. Aron maka-join mo ha. Okay, ato ning i-invite atong Star Sender. Basin ganahan ni sila. Sige. Gimo ta group chat ha. Solid follower po sa YouTube, FB ni mo sir. Sige, sa mga nag-request diha. Okay. Ma'am Mercy, invite ka ma'am pero failed man ma'am. So may ganahan mo join sa tong live diha. Dagang nag-request di man makita. Percent na lang ko guys. Charge ako. So mo na lang ni mga pinangga naman di ako ang kuan aron maka-add friend mo na ako aron mag-group chat ta. Dayon Uy, Ma'am Liza Sanico, salamat sa 50 stars. Itong mga nag-subscribe sa ato ang Facebook page, mga higa lagi, buhatan lang gina ko group chat. Pero pwede ra mo di mag-subscribe, pwede ra mo di mag-send og stars. Libre ra ta diri mga pinangga. Walay bayad, walay bala. Higa la.
Okay. So, salamat ni Boss Ray Jinder Lerios. Pa-join. Sige. Ito na sulayag invite pa kung connect ba. Pero kalubat to na po lagi ko. Na failed good. Kuan mga pinangga. Basin malubat ko ba. Nya, sige lang maginahinay ko. Nya, kamo diha. Pag prepare lang mo daan. Kay putao. No? Mga pinangga. Anak na lang. Nya, ala. Sige mga higala. To ning ako ning tuwason bahala ako itog. Then mo charge ako din mag-live ko sa iyo ugma. Elisher Butal, salamat kay sa 35 stars. Mga higala. Shout out Ma'am Marisol ang amin sa Bohol. Sige ha. So kalubaton naman ko, maningkamot ko nga mahatag na ko ninyo ang akong giingon mga pinangga. Mga kahigalaan. So mangita kog paagi nga masekreto tamo. Okay? Salamat ninyong tanan mga pinangga. Ayaw ninyo bayang 999 sa STL Visayas ug Mindanao. Ha? Salamat kayo. Diyon maginahinay nako kay ako nang sugdan ang group chat sa Cebu, Mindanao, Bohol, Negros, Sigur. Yan mga higala. Ya, mga solid ta tayo PM ta. PM. Salamat.